Thank you very much for your gift me. Hi guys, masyong adlaw ni jong tanan. Naligo na ako kay grabe na hangka. Abog, nangilis ko na rin kuhan, kortina. Nga guys, ang ipangilis nga kortina. Dadari po. Tagaan de kung mamag karsonis. Yeah. Yan yata nga karsonis. Isa? Hindi ko magana. Di mong good. Katawa siya mga marado kong tiguang musuot. Ay mo sa tiguang. Oy, kanindot na na. Pagsartaw na ako ito. So na vintage. Kada nga simpa lang ito. Nagansa kagi. Sakto kay data na ni Dindin. Sukod na ako. Nagumur kagi. Nagigit na. Basa na po, lo. Lupat. Yung istorya tali man ta paminawon. Na may pangsuksuk sa danggan. May pagiring, ang giring, gibi-abi pa ko. Ha? Sama na Mikloy. Kung ba na kumidyas Mikloy? Ninaog na siya, nihalok sa akong tiil. Papansin kita. Papansin akong giring. Magmaran akong midyas! Isa! Waan na! Mikloy! Biskot ng giring nga. Maran! Higara. Papansin kay ka ba siya na ako? Papansin. Ako na isukod, makimutan ako no siya. Di pa daw kumurag tiguang. Ba't yung pantigulang mo na ba? Manginaway ko sa balik kayo na sa manginaway. Pangtigulang. Di mong good. Ulang. Ano mo good masuot na karsonis kay ang mga karsonis ng nagagmay May na. saktuan ni Dindin. Sakto. Tanawa, pangtigulang. Ay. Bago taong kayo na. Bago! Siya nagikan pa sa mall? Baguni mo ni diyang mga pinalit des. Pagkano Yagi naman mo na ako isuot. Na, di na kayo ko Dindin. Igo taon, no? Siksi kayo siyaan. Siya siksi ko no. Pangambog pa niya yung pantalon. Siksi ko no. Oo. Ah, saktuhan ni Dindin. Lain na. Oh, Ang putik dahil, no? Pangtiguang mong guna. ano ba siya pa? Sukod niya mo tanaw ko no siya mangay ba daw kung di. Ay, ka-artist niya. Oh. Parang kasakto. Pati. Oo, may naging katawan ma. Wala kaya kay antik kayo. Bati kayo. Lamin yung suoton kaya nakahumok. Wala na, di na ka. Hubad. Oh, nihangad si Mikloy kaya nahaglat ni mo. Tanaw ka ni siya. Ito na, natulog na. May pilay sukudan eh. Wala na ito nakambot sa kuha. May nakabutang na size. 33 siguro na. Sakto ra. Lami kaya rang kahumok. Una na ko yung karsonis. Kaya mga karsonis niya squad di na masuot. Ano na siya? Nagtugtog din siya di ay. Oh, puti oh. Anindot tada ni skinny. Jag pa. Lain na. Ito na ni Jizindo. Oh, sakto ra. Kana ko'y palito ni mo kay Jizin. Kuan ba yun ako nagpalit sa isa? Tiyo, gisa ano pa ko no? Isa ano ni siya gipalit kay Jag ni. Jab man na.
Sumo, among Ito ano na lang mga balik. naniburaning mga kasunis ni mama. Busik kay dagan lis mama ba siya mamalitog mga bisti. Inay mga brand, lupigan ko. Ano yung balik-balik sa Ruben? Ako di mo ko mamalitog mga ingani. Sayang mo kusparka. Ano pas mama? Sa unang ulitaw, tribal pa jag. Mga O, siyang bitaw. RRG karon in taon kay ukay. Na, diha. Oo, nana ko yun. Pero di namin kaulaw ang kay ukay, mga dikotsi mga gani, mga ukay mga gani, kita pa kaya. Nana ko pang simba. Mga kasunis. Kani-gani ang short guys, tag 10 pesos ang ganini. Pati kaning pagtaas, tag 10. So, depende raman sa magsuot. Musta? Taong ka na? But nay kuan Arius. Karoon ka na, tulong. O, diba, murag Barbie. May sipat na siya na. O, diba, murag Barbie, no? O, Wala. Tagaan ko ba? Bisag tambot na, mag-apil korte. Tiya. Panaway. Wala yung baru sigulang, wala kuan. Kaning do tradali, sakto ra no? Naman yung punta. Ay, to yung man nakagtimo toy. Mag-isa pa nang magtimo mo amo ra ni silang patimo-timon guys, di na mo biglaon og kanang pagkadaghan kay mao man na sila mga luja. Amo pala gining purgahon, wa pa may kibagon si among ipurga danhi. Kay kanas pangit, wa man na magipurga. Diyan na may ningan nga ipurgahon ko noon, diyan wa man may kibagon si among ipurga dani guys. Halina sud na. Kaning pasudlon. Ikaw diha pangit, kamusta man ka? Medyo gawas sa katang abrihan, katang pasudlon si Goody ug si Brownie. Dali na. Dali na. Sud na mo kay maglakaw mi ni Lula. Si Lula gustong mo suris lungsod. Kaya na mo. Inom og tubig. Yara mo. Manaman mong timo. Yara mo ha. Dahil kuhan magrasya. Ditsun paksiw ko no inatag niya ti Jingjing. Nagpabunyag ko no si Josie. Salamat sa tagbalay nga naghatag og litson paksi. Manglakaw sa mi guys, nasigiyan ra may mabilin kay busy. Nagdaghang gibuhat sigiyan. Geto na mige. Ito sa mi guys. Si mama mo uban kana kung di palitin. Sige na din mo ma? Burger? Mga inday. Teka, luha man din sila. Bata, tatimo na sila oh. Ayos. Kambal no. Kapal pa po. Hi mga inday. Salamat ha. Kambal ng mga bata di ay. Preso daw. Asa kay ka? Kami uno din ta. Mumlang silang timo. Ayun mo timo. Dari ma. Kadi kada mo orang. Dikrit siyang burger kay kawatan ko. Klase din. Ibang klase pagtripan ni siya. Pagganahan mo. Ano siya lama? May makaldiro ka po. Diro ka ng kaldiro ang ipangita mo. Ay nanagtakaw man. Dinod kinatay na ako. Yung sa imo ang dengagon.
Inaano na po ako. Na ini si balak palito. Laro tayo. Dangan na ba sila gistak ko? Hindi, palito pag Christmas. Baon siya palito ni Dja. Secret man kuno yung matuto siya ganina secret. Das pa na lang. Naghanag gistak. Ay, kreda ito sa kad. Ito. Balitan na ka nagkinis ang karsones. Dito lang. Surprise day ka niya pagpalit ng karsones kuno pa. Palitan kuno ka niya karsones na laki. Hindi ko rin tayo saba. Ikaw na ko ng kartunis oy. Pili ko na pag karsones pa. Palitan ka niya. Wait, ramo ang wala ang nasa pitas na mo sa atin. Thank God. Kanina lang ako Palitan day kuno ka niya karsones pa. Ito kasi yan na. Ito mga color ano. Blue mo kaya? Kasi na nito ko sa blue. Sana ka na. Ay, sorry. Ito yung color guys. Hindi ko na nangyay kanila na bisa. Ikaw good, ikaw may musuot. 33 black. Sana ko na din. Asa ratos mama? Gusto ko pag maganahan yan. Malit yan. Ha? Ano nakain? Na-surprise ka no? Ningang dagmungan ni kay magtimo. Pala palitan mo kay karsones. Pag marami ng tira yan. Ikaw na noy gipalitan. Ibisi ka mo'y kuwan. Ikaw na noy gipalitan. Kana pa? Kana kay skinny? Ha? Kana kay skinny? At pala may ganako sa blue pin. Hindi ka nagitom? Kanilang blue. Mari magasig na Na omong kuan sila kay Conrad ay Padina, Katrina. Sila nindot din. surprise na ni mo Junjun ma. Ito na niya siya wa. Luoy tayo. Sabi, dali lang may ganako sa color. Ganahan ka sa kolor? Kana. Kana lang. Iwan. Pila? Isukod. Paigo na niya mo 31 pag sure diha. Ay, okay, districtable naman mo. Na ito. Ba ito gusto. Tagpila na day. Sa 385. Lingkod sa mala. Ano ba kayo pwedeng lingkuranan? Huwag mas sa may lingkuranan day ha. Lingkod sa. Lingkod sa diha ka rin dyan. Ha? Hindi ko kayo na pwede ng blouse. Yan baya di sini. Ha, pinaskuhan. Agang pamasko. Nasuhan ko man na. Ay, sakto rin dong eh. Ha? Sakto rin eh. Kanin lang dayo eh, stretchable pita. Inaog sa, inaog. Inaog ba? Aray, sakto rin. Hindi po ka naglaw-law. May ni ka istinadong. Yung ganun, ginaya ko sa tila, stretchable. Kalimutan yun. 45. Pila? 45. 45. Pila ka Hindi. Magpaday mo Ba't kasi ibang? kuhan. Ano ko sapaw ko sa? Nang kay sapaw gud. Wa kay sapaw ka hol ra man na. Nang kay sapaw. Sakto rin na. Okay, tadi sa pito. Pangita ko ng t-shirt. Salam, nindot. Dadaring lingkuranan mo, huwag misa. Lingkod sa diha. Lingkod ka ba? Sila kaulakaw Huwag eh. lingkuranan dito. Huwag man sa namin yung lingkuranan day ha. Paano sa kabili ko Huwag misa ba kay? Magkuhan ka lingkod. Ada na si electric pan. Ada na si electric pan. Nana, lingkod sa. Wala ikuan naman. Sila ni tayo. Bakit? Ini sa 395. Dali lang. Ito guys. Bakit ito dito ka? 300. Dila daw. 395 man. 385. Ay sa ba? Sige lang. Ani. Pwede ba tayo sa ba? Siya dong. Nindot ka siya dong. Mga ka nanindot man o. Oh, nindot. Di ka ganahan na na. Ba't napo ra kayo?
Sakto ra man yun. Sakto ra mong gud na. Uy, blue ni nani color sa? Inani na design di ba na blue? Wala sa? Wala na may nana. Nga na ra gud, kuha kay nga na kay blue. Oh, wala sa nana nga color. Sabi mo eh, di sige. Kanina. Mama kinay napay pa surprise si mama. Surprise ka pa ah. Papaisnaken ka pa ron. Oh, kanina lang day. Ay, grabe oh. Kana light blue. Light blue. Large ni siya. Kan ni XL? Ay, sobrang laki. Uy, Sakto ra nimo large pa. Hindi tunto color oh. Basig dako na nga. Basig gamay ra. Ay, dako ba yun? Hindi mo silbil ako kayo. Parang kadako. Tanaw ko day basig na large day nani day. Hindot na pa ka blue ka na. Hindi ko na to. Hindi ko na to. Surprise! Si surprise dahil siyang mama. Mo din ningus mama nga secret. Maraming tira to si mother. Secret. Pa secret pa sa mama. Surprise dahil ni sa junjun nga palitan. Palit pa kuno buwan. Na-surprise ka pa. Kaya trip na. Nagbayad na sa mama oh. Nagbayad na sila to sa cashier. Isa pa yung discount. Wait. Nag-surprise si mama pantugan ay hindi siya magsabag asa. Hindi rin palitan junjun og kuan sa nina. Maagang pamasko ko no. Yung zipper ba wala ko matisting Sara. Na nakaibago sa Christmas. Tingin sa. Ano yung pinakamaganda kung narinig ah? Magandang regalo gikan sa inahan. Grabing kainit sa gawas. Ban magin buhi. Para nagkalisod-lisod og lakaw. Alang-alang mo. Asa man ta? Sa plaza? Nami dari guys ito kung may mama magpapalit ko ka ng kuwan. Para sa tindahan. Nagapalit na may guys sa gisong ni mama. First time pa kag-surprise ni mama pa. Kapila na kag-surprise ni mama. Karon pa na malit na ako eh. Karon pa sa katsukan. Ay pagbata, karon dako na. Karon namin dyan nakakaroon pa. Karon na naman. Nangatag oy. Lago siya nakaon. Naluwi sa dyan mo kay siyempre gimo ba dyan ang mga pinagkakitaan igura natin ikaon. Kay ba dyan siya nga wa kay palit-palit og mga bisti. Wala kay palit-palit og sanina. Mahilig ko karon hinayang na ko mamalit. Naluwi sa dyan mo kay sukat nga namin dyan na wala kay palit-palit og sanina. Wala sa una ko tribal karon din na. Naluwi sa dyan mo. Ay may piso ka daw sa. Tantapan guys mais. Kasing kuno. Di pa na musos kay mag-December mahal ba ya kay dagang manghimong cake. Mahal ang itlog. Dama gid ito 11. Di balita man to nga mahal ang itlog. Pero gamay reg different ka man lang ka diha. Bibi. Kalamansi Diyos. Kalamansi Diyos, inong kalamansi. Ito minong kalamansi. Wala pa sa Jupa mag. Ngayon dyan na yung mga punapon, mga lasing ko. Mahuli sa uloy. Kaya man po. Wala pa kay sa Jupa. Yung mga Diyos pinanak. Tapos pinang mga Diyos. Magic sugar mo ko na lang ibutang diha. Itong kalamansi.
Aju pa man. Nauli nami guys. Lalami guys. Na-surprise si Junjun ma. Na-surprise si Junjun. Kay sakad kuno nga namin dyan siya karon pa kuno dyan napalitan ni mong sanina. Oo, siya naman palit-palit sa ukay-ukay sa una. Nakaroon kuno nga namin dyan na siya saka pa kuno siya ni mo napalitan. Sanina. Arang lipajang jang naong Bidayat ko no. Ayos. Arang lipajang si jang naong Burger kaya. Imong lola kay nakadaog siguro na kay lasto kay nang libre mag-burger. Kop, may burger kop. Tama kop. Daw ta sa mga ni. Tingnan sa bariya. Naikuan ge burger og mais. Sana mo ang porma. Gi-surprise si Papa ni Lola gi. Nalipe ka sa imuhang gi-surprise sa imuhang Papa ni imuhang Lola. Sa Nina. Agbong na yun, di ko na ng burger ma. Isukod kimutanos mama. May magsinina. Large man imong gipili na tato extra Dili large. ko tong extra large ako kayo. Kung sa gaito, dahil Oh, sakto sakto. na doon. Sakto ra din mo Large. large. Ko na sinina, di ko na nang lawlaw kay. Sakto na lagi yun. Haran ni jang lipaja. Ligod madrawing agi jang naong sa ijang kalipay. Ang karsunis. Pirated ro na. Nani mo? Guys, na siya maagang pamasko. Pandit manigod. In-check ko na to. Pang diet ko no ni Jama. Sakto ram ni kay namo ka short. Nalipay si mama nga. Kita siya hang pinalit. Karon pa ko palitian na. Gitaw. Karon pa ko nigi palitan. Karon pa ko na siya gipalitan nimo masukad. Luoy kasi ha. Karon pa siya naluoy. Paita bay. Karon pa ko gipalitan nito na. Digin, tagaan pag yun, digin na. Iya hawa. Amo day naluoy Karon siya. sa ganahan karon be sa una di ba di ko ganahan. Piyot ko ganahan ako be. Ambo. Tiguang ta mo maglain ang punto atong panimpla. Sakto ra man nga nang pinay-skinny. Hindi Aron na di sabon. kay kuan pud na ako kanina pa mainat pa. Mamalit gani ka stretchable. Makor Ayos, pa di ko mamalit ilabay tagahanay nanay. May nakay barato na. Binatang binata ah. Ilan ko, 370? Hapit 400. Baratohon lang guys kay Mudig baratuhon nga nangay man. Hapit ang nagsuot. Baratuhon og mahalon parehas ra man na. Depende ra man sa suot ug maangay di. Tiguang ta ba kay murag kangayan at magin chat ta. Anday na tiguang. Asure. Ara din jang lipajag na surprise did siya. Mo di na siya. Nakipaliton la bayot. Ayos ah. Pala na ibalak na. Thank you very much for your gift me. Di pampalug. Nandiyan guys, mura to guys, na mag-edit sa ko. Darahan guys, salamat sa permi ninyong pagtaro sa mga vlog. God bless ninyong tanan, happy Sunday. Hanggang mo sa kanunay. Kita-kita na po tayo sa sunod ng vlog. Bye-bye.